Ano ibuti mo? Ibot na Anong kung kay dito mga ganahan. panulok? Sa paas at mo ini makadungog. Hindi punta ka ito tanawon ba? Mag-abot ng pananaw. Ay, anak. Oo, anak din. O Jisa. Ngano naman sa gadisa, nag-abot naman sa nimong pintilpin nga kilay. Da, naglagot ka sa kumbana, oy. Ano naman sa lingkod diri oh. Sabi, Ari ka diri nga. ako to nga, bing. Sakto, sad. Mura kong palaman. Slice bread. Isog kayo mo pa. Yukot. Lagot ka sa kumbana, oy. Gabi pa nilakaw. Hantod karon wa pa na uli. Uh-oh. Sus. Biyai. Biyan di ko to. Solusyon. Wag gina. Wag ka dito kay lagot si ko tong tawhanan. Wa buot ang nahak. Oh my Imal God. ka siya. Jesus. Ngano man di ay. Permente na lang siya mawa. Gabi niya dugay kimuli. Uh-oh. Amot na buhay pa ba to siya? Ay, Mawaga nagmagabi nga dugay muli. Lain sa kaayog. Nagduwa na basketball. Mauna na gisigihan ka na magtambag kahit kag ulo. Wala lagi makita ko to bagon ko tong tawhanan ko. biyai na oy kay mga ingana sa. May tag lubong na to eh. Uy, na kay Na. Pagbilar man nato no Na tanawa ko togo ko tarong tog tungod siguro una ana niya. Siya way hunahuna nako. Sige lang tagay sigtagay. Minimal na siya. Mo na karon wa pa na uli. nga nobra man ka kay love day. Biyai oy sam. Sa una pa nang gibuhat nimo sige. Ika lang bana nga ingana dapat yun ang biyaan ka na mga baydor niya. Sus mura ra bag mga dagkuguan gagmay ra ba. Nga biyaan jud ani mo. Dahil lagi kay na siya og usapan pa nagtambag nga babiyaan di yun nga biyaan. Nani? Oy sagya. Uh-oh. Bug na sa gikan ha. Sa gikan. Lain na kay mga tikang-tikang sa iro. Tanawa oh. Ato sa banti. Wag ako ba na naman eh kanang pagkananaon tanaw Wala bro. ba katagda ato? Wala di ko asawa. Di ba na gino? Luya po di mo jesay. Kuwat na mo kadali na. Pagkuwat mo. Aw ay na lang paglakaw na lang mo kay maminaw niya mo. Dahil mo ka nang dahil mo ka nang chismis sa pikas baryo. Ako mo dyan. Ayo di. Pahawa ka doon ka sa mong balay oh. Diri ra mi. Sabiha! Sabiha! Mao ni pago basta kahig o. Ay man ka sabiha! Putingin laba. Patay kaliri. Sabiha! Uh-oh. Balik din. Ay naguli na. Ay nagbalik din sa sud sa balay ha. Ay nagsud din sa balay. Ayaw nagbalik. Uh-oh. Diha lang ka. Makibuwag na dyan ko. Buo na ang akong desisyon. Di na tika. Love. Ugma na ko buwagi kay matog sa Di ko. saryo. Di saryo. Uli nandito. Uli sa inyo. Ayaw diri. Layas diri. Layas. Uy, di sa gubog ko pero nakatimaan ko nga ako yung nagpatuko dani yung balaya. Asa ko. Asa ko. Asa ko. Asa ko. Agay ba? Bros, paano yung kuwan? Sinabot mo yung kuwan. Kanina, gihipos na kung daan. Sa ako na. Hilasan ka. Kuhanin mo kung lang. Uy, laba-laba. Kapawig. Yung gipalit na ako. Gimay ka. Hala! Kani? Galagot ani. No. Pero ako galagot aning mo. Kana, perminti ni mo gitago-taguan ha? Uh-oh. No. Ay na ilabay. Magmahay ka ilabay na nimo. Yung ano, magmahiman ko. Kabalo ko, favorite ni mo, perminti ni mo gitaguan ha? Oh my Wag ko ni God. mo sulti, unsay sud, ali. Nimal ka. Ay ka. Ano magmahay man ko ha? Kani kay dugti na jud ko gusto ilabay ni kay. Perminti na ni mo gitaguan, favorite ni mo idog pa nimo. Sus, gupon ko ni para lang. Ayaw lagi na ilabay. Adi, gupon ko ni para lang mawasag ka na ako. Alayas ko ilabay na nimo ako na kuhaan. Mahay ka. Ano, magmahay man ko sa iyo. Ay, Sa may ka ayaw sukan lagi. sa iyo. Ayaw lagi na labay. Ka ba matog ko. Sige, ilabay ko na. Ay, layas diri, Oh my palayo. God. Palayo. Ayaw ko kuhaan na ba. Oh no. Ay ka. Layas ko. Ambil na be. Layas ko. Ako nang dalhan be. Ay, wa man ka nagsulti. Uy nga ko, ani, kwarta ni nimo. Dili na kwarta na ko. Nato man na duha. Ako man na gani. Mani buke ni mo in anniversary nato. Ay mo ning gikuan, di ka nang Oo, gitigom. Tigom na ko para anniversary nato. Ako na
Itong i-flower ba? Kanang love. Okay. Ay, kanang love. Sorry kay laba. Gago. Sige, pahuay na dito. Kung sa'yo gusto mo ka ng control kay lukuan ka. Ay, nagwasan ako. Gusto na ko kanod ikaw. Ha? Sige, pahuay na dito. Tokwa. Talog na. Sorry kay laba. May mana. Balik na dire ha. Pahuay lang dira. Lab! Oh, Lab! Tara, uli na ko imong kwarta, Lab. Sorry kay Lab. Ay. Ha? Thank you, Lab! Ito na, di ako balik eh. Mahayop ka. Hawak kay ako ni Gupo. Palayo, palayo. Palayo, palayo ha. Palayo. Buntag dahil. Ano na, itakilid na siya. Yeah, yeah.